2.5 milyones pesos nga balor sa gidudahang shabu ang nasakmit sa Danao City Police Station. Giangkon sa direktor sa Police Regional Office nga gihugpaan karon ang sugbo sa shabu apan nagdumili pagtataw kung may kalambigitan ba kini sa eleksyon karong Mayo. Si Cielo Vallena sa report. Gihulagway ni Superintendent Maribel Hetingan, hepe sa Danao City Police Station, nga labing una kinihigayon nga nakasakmit sila sa gituoang shabu nga motimbang og 378 gramos. Base sa Dangerous Drugs Board, mobalor kini sa 2.5 milyones pesos. 12 katawo ang nasikop sa kapulisan human sa unom kasunod-sunod nga anti-drug operation nga nagsugod pasado alas 4 kagahapon sa buntag. Actually, series of operations nga gikandak sa atong mga and it yielded into a positive result. Gironda sa Danao City Police ang mga barangay sa Ginakot, Maslog, Taytay, Look, Tuburan ug Suba. Sa barangay Tuburan lang, nasakmit sa kapulisan ang gituoang shabu nga mo kantidad sa 714,000 pesos. Nasayran sa Danao City Police nga gikan sa CPDRC ang tinubdan sa shabu nga ilang nasakmit. Gipasabot hinuon ni Hetingan nga dili gikan sa sud sa CPDRC ang shabu apan ang kontak lang sa nagpalusot sa gidiling drugas. So ang source nato dili gikan sa Danao kundi gikan sa other municipalities, no, and one of those per information nga nahatag sa amo is gikan sa CPDRC. Giangko ni Police Regional Director Dibold Sinas nga midagsa karon sa Sugbo ang illegal nga drugas. Nagdumili hinuon pagtubag ang direktor kung may kalambigitan ba kini sa eleksyon. I could not confirm, lisod kaayo mag-confirm. Very gamay lang among facts. Ang among facts lang is we have arrested this one at wala maminadak pa na link na mo pa sa politicians. Uban ni June Solon, Cielo Vallena, Balitang Bisdak.